Live live sa takaron mga idol, mga classmate. Kay garidi pa akong mga buddy. Ahapit na may makabi mga idol, mga classmate. Next week maka BM na mi. Amo na yung tiny house nga akong gitukod mga idol, mga classmate. Hapit na may makabim. Ika 14 days na mo karon mga classmate. Agamay na lang. Diri na lang sa kusina. Diri na lang ang kulang. Mamuman-human na mo ni karong adlaw. Ataman na may karon mga classmate Bernes. Kaya ang tagyan ni si Day Adventist. Ugma pahulay. Amo na yung CR. Adres sa pikas nga room mga classmate, mag-extend lang isa ka room, ay isa ka CR. Mao gyapon kadako ato. 1.4 by 2 meters. Adiri nga side. Mao ning septic tank. Kini nga septic mga classmate, isa ra ka chamber. Kay apikin ang area na PCR dire. Ang sinong pids. Akong body sinong pids. Amo na ang CR sa isa ka room. Diri ang isa ka CR mo i-extend. Itong mga bago pa nga mga panday mason. Ako explain sa inyo balik ang sahider mga classmate para dili ta maglisod og finishing sahider, dili ta malangan. Dili ta magsugod sa door jam. Akin may door jam. Gikan sa flooring mga classmate. Paingon da sa header sa door jam. Da. Ang akong sukod na mga classmate 213 cm. Gikan sa flooring. Kini na flooring daan. Muna ikuha na kong basi. Paingon rin sa header. Gari. Akin nga header mga classmate. Nakalibil na ni daan. Kaya para pag finishing na to sa overhead mga classmate, nipis na lang kayo. Gamay na lang siya nga retouch. Kaya di na to ilibil daan mga classmate.
Kung dili ta magtil-til diri mga classmate, dako tagtapakon diri. Langan na kasi mga classmate, overhead na siya. Concrete jam na siya mga classmate tanan. 213 siya mga classmate kay kanan 3. Mo na allowance sa tiles og distansya sa sira diri sa flooring. Diri. Kining header sa door mga classmate. Kini. O kining sa bintana sa iyang window. Libil sa tanan. Dili na to siya iubos sa door. O mutaas ba? Kay bati kay sa tanawon. Ang header sa pultahan o sa mga bintana tanan. Libil gina siya. Hasta ang mga high window para anin diri sa lababo o sa CR. Kada tao na to header mga classmate. O diri sa pikas. Ato siyang libilan tanan. Kay para pag finishing na to, gamay na lang yun siya kulang. Iyon na lang ta maglimpyo da sa header. Kay diri sa kilid mga classmate, dali ra kani siya. Diri. Ang lugay mag-finishing mga classmate kini yung header. Kinahanglan ato siya i-fix daan. Naka-fix gyud siya. Kay igon na lang ta maglimpyo. Kana tanan nakalibil na siya tanan. Paingon dito. Ready na tanan yung mga header. Madagko man nga balay o magagmay mga classmate. Mao gini sa standard nga sukod. Gawas lang sa mga grocery o sa mga commercial building. Pero balay mga classmate, mao gini sa mga standard. Kini nga balay mga classmate, nani sa ubos. Ang kalsada ni nakailibit. Dito habog. Kini mga lote tanan rin naka slope nasa ilalom, nasa ubos. Ang kanada. Naka-elevated ang kalsada. Amo na among bang house. Among stock room. Adiri sa tapan mga classmate na may to story nga gitukod pero amo pang yundangan. Ana sa basement. Pag mahuman na mag-beam rin mga classmate, amo sang balikan res pikas. Kay daghan mga kabataan magdula-dula sa kuan ibabaw. Masih mga disgrasya sa kabilya. Ako ipakita sa inyo. Ganito story ni sa mga classmate. Nasa basement. Ika-training basement.
Kana nga flooring mo na first. Napay second floor na mga classmate. Silbi ka third ang iya second floor ka naman sa basement. Amo na iyang dalan rin mga classmate, iyang kalsada. Limited. Aglay-blay nung karon mga classmate kay garidi pa akong body. Oh, limited ang kalsada diri dapita. Among gito ko las ubos. Ini human na magbihim dia mga classmate dire na pud mi. Amo ning balikan. Kini second floor. Akin ito story. Kaya na yung mga bata mo dula-dula basta yung mga tusok sa kabilya. Amo ning tuwas sa ning slab. Makita dire mga classmate katong among gitukod libil-libil ra sa kalsada sa iyang sa highway. Diferensya ra gamay. Dire ko ko to mga classmate. Salamat.